Amo ang giadtuan ang ikaduha sa pinakataas nga busay sa Pilipinas. Mao ni ang pinakasayo namo nga trip, kaya launa pa lang sa kabuntagon kay nang lakaw na may padulong aning nasampit nga busay. Paadto mi karon sa Talakag, Bukidnon. Ug bag-o mo makaabot didto kay maagian pa ninyo ang ubang bahin sa Lanao del Norte, specifically kining Iligan City. Paghuman sa 5 ka oras na nga biyahe kay naabot na mi diri sa Talakag. Gikan diri kay dili nakasulod amo ang van padulong sa receiving area. Actually may mga masakyan diri nga habal-habal padulong sa ubos, pero mas gipili namo magbaklay kay duol raman. By the way, ang organizer ani nga trip kay ang Subida. So sila gid ato ang partner sa ato ang mga laag. Kini among gibaklay karon kay adunay gilayon nga 700 meters. Ug sa 30 minutes si mga pagbaklay kay maabot na diri sa receiving area. Namahaw na lang pud mi habang ginahulat ang ubang guest para maisa tanan sa orientation. Paghuman na mo og kaon kay gisugda na ang orientation. Kam kay mo diri sa Mindamura Bayog Falls, no? And by the way, diay ako diay si Ricar Buena for short Cardo, no? Isa ka local guide diri sa Mindamura Bayog Falls, the second highest waterfalls in the Philippines, no? And ang atong buhaton gikan diri mag-trip tag mga 15 to 10 minutes paingon sa may Budik area, no? And sa may Budik area maka-encounter tao kanang ginatawag namo diri ritual o sa amuha nga trigo higaonon kapangapog, no? Paghuman nila sa orientation, kinaa sila gina-offer nga mga sungkod. Makatabang kini para sa imong pagbalanse kung naa na ka sa trail. Kining nasampit nga mga sungkod kay 10 pesos imuhang mabayaran kung imuhang rentahan o 50 pesos kung imuhang paliton. Gisugda na namo amo ang trek. Dili kay lisod ang trail padulong sa view deck. Naghimo sila og sementado nga hagdan padulong didto. Iya, magluntian ta tiyak. Iya, bye. Kuya, wala jud ko kabati og kakapoy mahitungod sa ang excitement nga makita ang busay. Sakto kayo ang pagsaka sa adlaw nga hapit na mi maabot sa view deck. Pag-abot namo sa babaw kay nagtapok nami para sa ritual. Ginadelay ang pagkuha og picture og video dire samtang ginahimo ang ritual. Wala na namo gisayangan ang higayon nga makapapicture kay dato. Ing ani nga view imong makita kung naka dire sa view deck. Makita nimo nga duha ka hagdan ang gabubu sa iyahang mga tubig. Wala na mi nagdugay pa ug amuan ang ginaog ang busay. Bakilid og slide ang trail, pero dili ka mabalaka kay naa kay magunitan sa kilid. Pila hapong mga tour guide dire kay andam kay mo assist ug palangga kay nila ang mga turista. Kining Mindamora Falls kay dunay duha ka pangalan diri sa Talakag, ang Mindamora ug ang Bayog. Kung dito puga sa Iligan, ang tawag nila ani kay Limunsudan Falls. Lahi-lahi og pangalan, pero isa lang ang pasabot, usa ka busay nga adunay nindot nga kinaiyahan. Diri nga bahin kay medyo batuhon ang trail. Kinahanglan gid mag-amping kay slide ang mga bato. Kung uhawon po ka kay naay mga tubo diri nga pwede mainom. Layo pa lang kay madunggan na namo ang kakusog sa bundak sa tubig. Mas na-excite pagyug ko kay nakita na nako ang sapa ang ginabundakan sa busay. Samtang kapaduol mi kinagkaanan mo kabakilid amo ang trail. Nanggawas na pud ang mga tubod nga hinungdan sa paggadanlog sa amo ang mga matamakan. Naabot na mi diri sa sapa. Di mailhan nga hapit na gid mi. Paglabay sa 40 minutos, kay nakita na namo sa duol ang Mindamora Falls. Sa una kay pangandoy ra namo ni Yuan nga maadtuan. Karon, naanagin siya sa among atubangan. Daghan kayong salamat sa inyong pagtanaw. Nalipay gyud ko nga kauban gihapon ta mo sa ulahing nga bahin ani nga video. Daghan pa kay tag mga nindot nga lugar nga adtuan. Ako si Kevin. Hanggang sa muli.